Kasugop sa Ginoo, sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yawang pulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tampayon tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan, karon atuwa siya ito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Kuhaon ug lalinon ang Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa Tulumanon. Jesus is our hope. Usa kini ka Tulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga pagtulunan, mga pasidaan sa angay natong pagabuhaton karon aron mga andam kita
sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Jesus is our hope. Magampo ta mga higala, amahan namo nga naa sa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo. Diining lain na usab nga higayon nga imong gihatag diin ang imong mga pulong among matun-an og mapamatian. Karong gabi na naghangyo kami o Dios nga samtang kami magatuon niining imong mga pulong o magtubag sa mga pangutana. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag sa matag usa kanamo. Aron sa ingon yana among masabtan ang mga pulong sa kamaturan nga makatabang kini kanamo sa pag-andam sa among kaugalingon sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Panalangin ning matag-usa namo ni gabi una. Kung naghangyo kami kanimo doon na kay mga katawhan karon nga nagapamati apan dunay mga problema sa ilang panglawas, mga sakit, mga balatian. Gihangyo kanamo o Dios nga hinaot pa imong hikapon ang ilang mga lawas og panalanginan ang mga tambal nga ginainom. Din makahatag kini og maayong panglawas, din mahiuli ang ilang maayong panglawas kay mo'y among gihandom o Dios nga among mabatnan ang maayong kondisyon sa among lawas samtang nagpaabot kami sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Giyahi ang matag-usa namo nining gabi una. Dunay uban nimo mga anak karon nga naay gitawag og mga family trouble. Naghangyo kami nga ikaw maghatag kalinaw silang puloy-anan. Ang uban ay mga financial problem. Gihasab sila o Dios tungod kay ikaw may tag-iyas tanang butang. Ikaw magasangkap usab sa ilang mga material nga pagpanginahanglanon. Labaw tanan kami untang tanan. Imong pagagiyahan paingon Dios imong sabakan. Nagalaom kami, ikaw magpatalingog sa pag-ampo, kining tanan among gisalig nga madawat, sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang ato nga maghigalaan. Kutob sa naminaw karon, welcome ka mo higala o niya. Makapadangat na mo og mga mensahe. Pinaagi sa pag-text, dirila mo, diretso og text sa akong number mga higala kang Brother Libby Clavis nga number. So ayaw lang mo dito og text kang Brother John dihito. Tungod kay wala siya dinhi mga higala. Tuara siya sa ila tungod kay murag nagkahios sa ilang mga birthday. Giusa na lang og sa birthday silang anak. Sila'y celebration karon dito sa Maya. So gi-invite kita pato to pero ta makaadto tungod sa kalayo sa lugar no nagprograma pa ta dinhi. Dahil lang mag-text kay Brother John tungod kay di man siya makaanhi karong gabi una. Dili lang idritso og send kung naamoy mga dugang tubag or mga pangutana nga inyong ipadangat. Dili lang idritso og padala sa number ni Brother Libby Claves no sa akong number mga higala. Aron matagad din nato ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So ato nang gina-welcome higala ang tanan. Mainguman sa atong tanan nga mga viewers no sa bisan diin nga dapit sa kalibutan karon nga kamo naglantaw kinasing-kasing munako nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Alang sa atong mga kahigalaan, mga tigpaminaw sa radio. Maniwa pa mo kasulay og tan-aw sa atong live mga higala. I-search lang ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Mura higala DYCM Bugo Adventist. Maniya palihog lang po atong i-share kanunay ang ato nga programa nga ato sa atong mga friend para nga daghan mga mablessed mga higala sa tulong sa Ginoo nga atong hisgutan dinhi sa kahanginan. Sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome. Kani ato sang ginapahibalo ato mga silingan sa mabuli na happy pigod moabot mahigala nga magsugod ang ato nga talagsaon nga seminar nga pagahimuon diha sa atong barangay sa mabuli no. Anya kita ang main speaker ana about sa Bible pero matagabi na ay mga health lecturer ng kalanlain. Mga professional mga higala
Naa sila si usas mga mulong diha, sila si Dr. Konkon Labitania, o niya sila si Dr. Melody Clavis, sila si Dr. Baldosa, yan napod si P.O.T. Warren Kugal, sila si Papi Jean Pasyol, o niya naasad sila si Ma'am Shelo, o nurse po na siya. Maghatod ka na to og mga nindot kaayong mga topic, mga lectures nga kanang ato gyung gikinahanglan sa atong kinabuhi, mga information ba may tungod sa panglawas. Manang idea si Piata ang pagtambong unya sa matag gabi, mag-start pa karong Sabados gabi alas 6 sa gabi, mahigala sa taga na diha, og pwede dalhan po yung mga bata kana say programa alang sa mga bata. Naapoy klase, klasihan po sila. Nindot kayo na ang klase po sa mga bata, no? Niya nato sad mga hamtong. Niya pagkaugma na pizza 17. Ay mo kalimot nga natay free medical mission, no? Diha sa covered courts sa Mabuli. Mag-start din na siya ang mga doktor kung maabot siguro mga alas 8 kapin or alas 9. Pero hangyo nila nga kung pwede anatag sayo o niya magpalista na tandaan para nga inigabot sa mga doctors, automatic diretso sila operation kay manguli mo sila pagka alas 3 sa hapon. O niya free na siya tuli, o niya check up sa mata, free eyeglasses, o niya nasay mga free consultation sa mga sakit, o niya nasay hingo sa ngipon, kaya na may mga dentist pa diya nga maghingo sa ngipon. So pamusla na to ang higayon, mga higala, no? Talagsaon na nga higayon. Okay, kaganiha dito ta sa Mabuli, mga higala. Anya nakauban ta to nila ni Brother Nelson Berseron lang Brother Johnny. Nya dito nagahandol sa taog Bible study o Manila ngadto sa mga kahigalaan, mga silingan nato diya sa Mabuli. Nangalang sa itong mga silingan diya nga nag-start nag-Bible study, paminawal gid higala ang mga gi-advance Bible study nga gihatag nila kay way makuha na to daghan untang masayran mahitungod sa pulong sa Ginoo, makamatuoran ang ilang gidala diya sa itong pulianan. Okay, ni ay atong basahon raguni kagabi man ni sulod. Good eves, Brother Libby. Kaming mga Katoliko, Brad, kana bang hapit na mahuman ang misa, mag-una-una mag-ingon ang pare, ang Ginoo anaa kaninyo. Aniya, mutubag ang mga nanimba anaa sab sa imo, Padre. Wala jud moingon nga ang Ginoo anaa kanako, itulod-tulod ang Ginoo. Okay, mo na yung mga naobserbaran ni mo, Brother, no? Tinood na mo na ilang sulti, pero ilang man sana. So mo na ilang pamaagisan, no? Para ni mo obserbasyon ni mo itulod-tulod ang Ginoo. Okay, napay atong tanawon nga mensahe. Niya po gikan kang Brother Opik sa Nico sa Baybay Liti. Brad, ang paglapas sa adlawng igpapahulay dako bang sala? Okay, pangutana man dyan Brother Opik. Ato niyo na tagaaghigayon ang imong pangutana, ato na tagahigayon nga maoy atong pagatubago, no? Okay, salamat kayo sa imong pangutana. Niya mo adto po tahigala ato ning tan-aw ning uban nga mensahe dinhi. Okay, okay, ni atong tanawon. Arita sa ato nga live mga higala ato nililion ni ang atong mga higala nga nagpadala og message. Niya si Vinisa Velces de los Santos. Mayong gabi, Brother Libby o Brother John.
Wala diri si Brother John, nagsulo ko ron diri Sister Vinisa. Ako rang usa diri karon sa studio. Ngani maayong gabi Brother Libby o Brother John. Mugrit lang unta ko sa ako ang bana karon naminaw diha sa inyuhang programa. Kanunay karon Roger de los Santos. Siguro gini si Brother Roger no nga maminaw kay kinis Brother Roger o sa man siya kani imong bana og ikaw sad ang usa sa mga hinungdan nga na-open yung nahunas kamaturan sa inyong pagpaminaw sa radio. So muna hinungdan nga hangtod karon ang imong mister always gina nga maminaw no sa programa sa radio kay sa pagpaminaw gud na daghang mga butang nga atong makatunan mga higala nga makapadasig ug makapalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. So salamat kaayo Sister Benisa. Niya pod si Siloy Deltam. Mayong gabi mga brother. Happy midweek. So happy midweek also Brother Siloy Deltam. Niya pod si Brother Joseph Kimno. Niya yang mensahe gayon dinhi nga amin sir. Mayong gabi usab diha kaninyo sir. Og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa sir. Happy midweek sa tanan. God bless. So mayong gabi diha Brother Joseph. O niya pod si Jean Espinosa. O niya sad siya mensahe. Good evening and happy midweek everyone. God bless. So salamat kaayo Sister Amy Espinosa. Niya pod si Brother Ronilo Itang sa Australia sa nagikan. Mayong gabi na usab kuya og sa tanan nga naminaw og nagasunod ning programa. God bless og happy midweek. Okay, God bless also Brother Nunilo niya happy midweek po no diha sa Saudi Arabia. O niya nakita po nato dinhi si Elpidia Coro, Sister Pidia Coro. Mayong gabi Brother Libby. Ingon man sa mga Monte Alto family. Sa Santa Rosa og sila mag-asawa si Mimi Rojas. So good evening no sa tanang taga Santa Rosa. Unya sa mga Rojas no. Labi na ni Mimi Rojas pod no. Unya good evening pod ni Sister Pidia Coro. Unya nakita sa nato dinhi si Noypi Moreno. Mga radio listener po ni nga na-convert pagka SDA. Good evening Bro Liv. Og sa tanang naminaw kapag laom, God bless us all. So salamat kayo Brother Moreno sa imong makanunayon nga way paglubad nga pagsunod og paglantaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay ato sa ning lilion makadiot manghigala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga higala nato nga nagtan-aw. Okay, ato ning pangbasahon sila. Ni ay mga nag-like o nag-heart. Ni si Jib. Ni ato pong nakita si Brother Nilo Itang. Ni apod si Brother Gerardo Lobitania. So good evening Brother Luloy. O ba ni Sister Banji, mga kabataan ni mo diha, mga umagad, ni apo, o niya tanan diha sa Australia. O niya good evening po ni Pastor Randy. Good evening yung tanan diha no, tanan taga Australia nga nagtanaw karon. Welcome. Maniniya po ato nakita dinhi si Siloy Deltam. Niya po ang mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Ranesis ni. Niya po si Melideth Branzuela Fuentes. Niya po si Noybi Moreno, si Jivni Jeris Malate. Niya aritas mga nag-heart. Niya po si Day Ilin Tonuning Albris.
O niya si Amy Jean Espinosa. Niya kon niya sa to nakita ni si kon Jidan Mail. Ariston Boyno. Niya niya po si Vinisa Belches de los Santos. Ato po nakita ni si Brother Basilio Notarion Jr. Niya sad si Senyo Muniez Tikelio. Niya ato po nakita si Caroline Caroline Mariket Galiares. Niya sad si Brother Adaclito Locerna Sr. Niya ato po nakita si John Magdadaro. Niya si Ronaldo Bragat. Niya po si Brother John Moses Rosalihos Poyot. So as of this time, mauni atong mga pinalangga nga kahigalaan, mga viewers nga nakig-uban nato karong gabihuna sa aton talumanon. So among mga kahigalaan nga naminaw karon kung naamoy mensahe higala, so isend na podig ari sa atong keypad nga cellphone nga atong i-announce karon na yung atong numero. Unya podig ari mong message higala sa ato nga live, no, sa atong Facebook live, kaya aron ato ding mabasa ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome. Kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon, manghinaot ko higala nga daghan mga butang nga atong makutlo makatunan sa atong tulumanon. Niya po atong basahon, maayong gabi ninyong tanan diha mga pastor. Naminaw mi karon sa inyong programa si Idi ni sa Gaway-Gaway. Okay, maayong gabi nimo Brother Idi. Silingan ra gyud ta Brother Idi kay mabuli man sang amo at mag-atubang ra gyud ta, no. Salamat nga kanunay kang nagtan-aw pod sa ato nga programa, Brother Idi sa Gaway-Gaway. Thank you kayo. O niya pa'y atong basahon. Maayong gabi bro Libe. Kinsa man siya. May siguro po nga magpaila po ano makahibaw tag kinsa ning nangayo maayong gabi. So alang sa tanan tumatik pabinaw. So atangin ninyo higala ang pangutana nga atong tubagon karon. O niya participate dayon mo. Participate mo sa pagtubag. Kanindot man na nga ang pangutana nga gipadangat dinhi atong tabagan og tubag para po diha kaparapan po mo diha nga naminaw makaparticipate mo sa ato nga tulumanon. Mabati po sa inyong higala nga nag-send og pangutana ang inyong opinion kung unsa gi ipasabot ti anang bahina kay daghang mga pangutana nga modangat dinhi sa ato nga tulumanon, no. Muna nga atangin ninyo ang pagtubag unyag naamoy mga nalibgan diha mga higala naay mga butang inyong gikalibgan diha sa Bible. So mintras wa pa nyo malimte padangat tini sa ato nga tulumanon kay aron ato nang matagaan o pagtagad anya matinaw na sa tungunahuna ang mga butang nga atong gikalibgan sa sulod sa dugay ng panahon, no. Munang isenda din ni mga higalag na amoy mga pangutana. Mintras wa pa man yung malimte, no, aron ato nang matanaw. Si Brother Carding da ito ganiha ang nag-text katong mensahe nga atong gibasa nga mayong gabi ibad. Brother Carding da ito hilig diha sa Tagasa Marangog, Bugos City, Cebu. Maayong gabi di Brother Carding uban sa iyong family og sa tanan nato diha nga mga kaigsuunan, mga bag-ong kaigsuunan diha sa Tagasa, no. Good evening yung tanan. O ginaot pa nga maglig-on ta kanunay sa ato nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Atong dasigon, atong kaugalingon nga mag-alagad tang matinud-anon si Ginoo gikan karon og hantod sa adlaw sa katapusan. Okay,
Pwede na mahigala, magpadangat mo kay aron ato ng pangbasaho, no? Kanya, ato ning tanahon, ato ning basahon mga higala kay niya mga ning abot nga mga mensahe. Okay. Ni as Elpidia, maayong gabi Brad. Ingon man sa mga Munti Alto family. Tuwa sila. Okay. Po si Brother Mimi, murag ato naman yung nabasa kaganiha. Okay, og na pa mo'y mensahe higala, mahimo nga inyong ipadangat ini aron ato ng mabasa ang inyong mensahe. Okay, di siguro ta magdugay mo ato ta sa pagtubag sa pangutana. Text din mo ha og message din mo og namoy ikatampo mo higala aron ato ding mabasa ang inyong mga tampo. Okay? Sadi pa nako ako nang basahon din daan ang pangutana. Okay, magpatukar ta og awit higala before ta mo adtos pagtubag sa pangutana. Ang pangutana basahon na kundaan gayon din hinga good PM ni ako'y ipangutana kay na ako'y nahibalag nga RCC sa pa Roman Catholic Church nga defender ingon siya dakong sayop ang Sabadista ng Seventh Adventist nga di mga on og baboy nga si Kristo kuno nag-ingon man nga bisan unsay mosulod sa baba dili makahugaw sa tao kay ang makahugaw ang mogawas sa baba dili ang mosulod. Okay, salamat kayo. Mao ni pangutana higala nga karon taon-taon ato nga tubagon. Niya sa di pa nato tubagon niya mina usa tawag awit mahigala. Pasidunggan sa syudad nga gianda dito niya si Jesus makita lulong kalipay ug walay pagmulagay dito
Okay, padayon ta higala nga to sunahan no ato ning okay, magpadayon ta. Ni ay mensahe nga ato nakita sa screen. Good evening, shout out sa akong Papa Felipe Amistoso, Mama Soledad Amistoso, nga always jud maminaw sa inyong programa diri sa Bagtingon, Kabalawan, Sugod, Cebu. From Niralyn Amistoso, Alianik, salamat. Okay, salamat po kaayo. Salamat kaayo Sister Niralyn Amistoso sa imong kanunayng padala og mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Nanukad kini gikan sa Bagtingon, Kabalawan, Sugod, Cebu. Nanis bukid sa Sugod, mga bukirang bahin sa Sugod siguro. Bisag wa ko kaayo maswito, pero murag kaning Kabalawan, murag bukid man ni sa Sugod, nga kini sila dinhi nga congregation nga nahimo ng SDA, kalabanan gikan sa Pentecostal. Silang kanunay pagpamati sa atong programa, nakasabot yun sila. Kay wa nila pagahia ang ilang hunahuna. Open-minded sila mga higala. Mao man dali kay makasabot kanang tao ba nga dili close-minded. Kaya ang taong close-minded mga higala, nabuti pasabot nga sirado ang hunahuna, dili din na makasabot sa pulong sa Ginoo. Okay, thank you kaayo. Niya adto na ta mga higala sa pagtubag sa pangutana. Ang pangutana, naghiskotin nga akong sublion og basa ha, para makakatch up mo kana kung namoy ikatampo, ika-contribute. Good PM ni ako'y ipangutana kay na ako'y nahibalag nga RCC nga defender. Ampun siya mo kwadri kung sa iyang pundok pod. Ang RCC nga defender iyang gibutang Roman Catholic Church nga defender. Nahibag niya, ingon siya dakong sayop ang Sabadista nga di mangaon og baboy, nga si Jesucristo kuno nag-ingon man nga bisan unsay musulod sa baba di makahugaw sa tao, kay ang makahugaw sa tao ang mugawa siyang baba, dili ang musulod. Thank you kaayo sa pangutana. So ato na ning sugdan og tubag mga higala. Una ingon siya nga dako kunong sayop ang mga Sabadista or Seventh-day Adventist. Madi mga og baboy. Ani ingon siya nga si Jesucristo kuno nag-ingon man nga bisan unsay musulod sa baba, dili makahugaw sa tao. Nabi tayo mabasa diya sa Mateo 15. Pero atong panahon, ug unsa man ang mga butang nga musulod sa baba nga dili makahugaw sa tao, ato diskubrihon. Dili kay mingon ita nga sayop ang Sabadista kay di mga on og baboy. Pangutana, kining Mateo 15 naghisgot ba ni og baboy mga higala? Ang context ani ba? Baboy ba ni? Kining context sa Mateo kapitulo 15. Ang gisulti ni higala nga kunis kini siya mahitungod kini sa pagkaon, naghisgot kini sa pagkaon ba nga ang mga apostol, ang mga tinud-an ni Ginoo nangaon sila. Tanawon na to ha, ang si rason ha. Okay. Atong tanawon ang Bible mga higala. Okay, muna ginaingon din atong sugdon sa uno aron masabtan nato og unsa gyud ang ilang ngano nakasultis Ginoong Hesus nga ang mosulod sa baba dili makahugaw sa tao. Baboy ba to? Atong basahon Dunay daghang versions Biblia nga atong itandian. Then came to Jesus scribes and Pharisees
which were of Jerusalem, saying, manigingon din doon ako no'y ning adto kang ginusos, mga eskriba o mga parasiyo, gikan sa Jerusalem, nagaingon. Ingon din suna, natutanahon, mamaor gyapon, ari ka magbasa sa American Standard Version, Bible English, Bible in Basic English, Darby's English Translation. So, naghisgot mahigala nga may ning adto kang ginusos nga mga iskriba og mga parasiyo. O niya, gikan sila sa Jerusalem mahigala. Unsa may ilang gisulti? Okay mo niyo, sa dos. Kay wari ka magbasa god sa Binisaya, ang gisulti sa Binisaya, ato sang itandi ha, kaning Biblia nga ako gikoptan. Ato basahon kung unsay gisulti sa Binisaya sa Mateo Kapitulo 15 anya versikulo 2. Okay, og namoy Biblia mahimo inyong tanawon higala. Atong tanawon og tinuod ba nga dakong sayop ang gihimo sa Adventista? Kay di mga og baboy matud pa nimo nga nag-ingon si Kristo nga di na makapahugaw sa tao musod sa baba, ang makahugaw kanang mugawas sa baba. Muna rason nimo nga si Kristo o Asabadista daw o Seventh Adventist na sayop. Ano ito magbasa aring Binisaya nga gikan sa King James Version. Ingon din sa 1, og kang Hesus dihay biduol nga mga parasyo iskriba gikan sa Jerusalem nagingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa katigulangan, kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Igala, kini di ay nga isyu dinhi, naghisgot ni mahitungod sa pagpanghunaw sa ilang mga kamot. Nga naman, kay ang mga parasiyog iskriba or mga Hudiyo, naa sila'y tradisyon mahigala. Kada bang pagtulunan nga ilang gisunod aside from the Bible? Unsa may ilang pagtulunan gisunod? Nga sa dili pakamukaon ilang ginang ritual nga manghunaw sila ilang kamot. Bisag limpyo pa yung kamot. Sa di pakamukaon, dili ka mupulit kay ang pagkaon nga imong gipunit nahikapan imong pagkaon unya wa ka kapanghunaw sa iyong kamot, ila nang isipon ka ng pagkaona og angay ng ilabay. So muna ilang prinsipyo mahigala unya ang ilang prinsipyo nakasa ka o makasala ka kung pananglit nga muna ilang tradisyon nga kung dili ka mukaon sa mga kanana kay pilion, makasa ka huwag di ni mo kaunon. Pero kining gilisan na din naghisgot na ang kontekst og pagkaon nga walay papanghunaw sa ilang kamot. Tradisyon nga nila. Dapat ilang yung hunawan lang kamot. Kay napunit na bisan unsang pagkauna nga wa ka kapanghunaw, nakasa ka og angay ng ilabay ka ng pagkauna. Mao na ilang tradisyon. Pero wa na sa Biblia isugos Ginoo. Pangutana, unsa man katong pagkauna nga ilang napunit nga hugaw silang kamot? Baboy ka to? Kay gihunahuna man sa defender pagyud sa RCC nga baboy nasayop ko ng Seventh Adventist nga di mga og baboy nga musulod sa baba, di man makapahugaw sa tao, gihinluan na ang makapahugaw ang mugawas. Atong tanawon ko no, ang context yun ba? Unsa maning hitabua? Pangutanan is mga parisog eskriba mahitungod sa baboy or mahitungod sa unsang klasya sa pagkaon. Na atong basahon ni Asdo Sigala, daghang versions Biblia atong basahon no? Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? For they was not their hands when they ate bread. Okay mo ni
Gingon sa King James Version ha, nga Biblia. Ngano ngang imong matinun-an, naglapas man sa mga balaod sa atong mga ginikanan. Tradisyon ba? Ilang balaod? Dili as Ginoo. Mga gikabilin-bilin balaod sa atong mga ginikanan. Nga kay sila, ang matinuan wala nang hunos kamot sa diha nga nangaon silag pan when they eat bread. Buti pa sabot nga ang mga disipulong ni Jesus namunit sila sa pan, nangaon sila ditso nga wa sila kapanghunaw sa ilang mga kamot higala. Ilang nalapas ang tradisyon sa mga Hudyo nga kinahanglan manghunaw, wa man sila kapanghunaw. So para sa mga Pariseo Eskriba, nakasa ning mga tawhana. O manigilisan na, nangaon ang mga tinun-an nga wala sila kapahunaw silang kamot. Pero ilang gikaon, bread. Dili, baboy. Bread, makaona. Kanampan ba, makaona. Para sa mga Pariseo Eskriba, nagkahugaw na to ang bread tungod kay kuan man to kanang napunit nila nga wa kapahunaw sa kamot. Nagkahugaw to. Oh, nagkahugaw. So, para nila, nakasa kas Ginoo. Balaod ba sa Ginoo? Dili mga higala. Karon naglali sila gayo ani. Kay diha man nagtambong sa kananan ang matinun-ang ginusos nangaon sila o niya gi pangutana ni bangutanas para sa Eskriba sa Ginoo. Marabag personal ka ba nangaon god. Wala ka pahunas kamot. Nya gaingon ni sa uban pagid nga version o ari ka magbasa sa American Standard Version mo ni mabasa higala. Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? For thee was not their hands when they ate bread. Mao gihapon, bread gihapon. O niya adita sa Aritas Bible in English, Bible in Basic English. Why do your disciples go against the teaching of the fathers? For they take food with unwashed hands. Nagisgod og food din himong higala, makaon, pagkaon nga napunit nila nga wa sila kapahunos kamot. Pero sa King James o sa American Standard Version specific ang pagkaon nga napunit bread mga higala pan. Sa baragod na bod nga kanang mamalitag pan o niya gigutom ka o ha kasi magipalit imong gikaon. Bawal na sa Pariseo Eskriba kay nagkahugaw na ang imong lawas. Para nila nakasala na tas Ginoo na. Nakasa tas Ginoo. So ang gusto sa mga Pariseo Eskriba nga kadtong pan nga ilang gipunit nga hugaw silang kamot mga higala nga wa sila kapangunaw silang kamot. Para sa mga Pariseo Eskriba nga ipalabay na to kay magkahugaw ang ilang lawas, magkahugaw sila. Pero unsay tubag ni Ginoong Hesus? Okay, tanaw na to. Unsay gisulti ni Ginoong Hesus ngadto kanila mahigala. Mao na nga kun ato nang insert ang baboy diha, ang nasayop higala kita. Kay ingon mangod siya dakong sayop sa mga SDA. Nag-ingon ko nung RCC nga di mo kaog baboy nga masulod mo na sa baba. Nag-ingon mas Ginoong Hesus di makahugaw sa tao. Wa mang itaw apil ang baboy dinhi. Ang gibutang dinhi pagkaon nga bread mga higala. O tanaw na to. Gitubag sila ni Hesus kamo usab. Iyang gi-question ning mga tawhana kay gi-question man siya. Iyang gibawsag question. Gitubag ni Hesus sila ni Hesus kamo usab. Ngunong gilapas maninyo ang sugo sa Dios tungod sa inyong pagsunod ni anang inyong mga tulumanon. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong amahan o ginahan.
og ang magsultig dautan batok sa amahan o ginahan angay patyon apan kamo nagatudlo nga kun ang tao may ikatabang unta sa iyang ginikanan og moingon kanila kini alang sa Dios dili na sila angay mutabang kanila. So ang prinsipyo aning mga tawhana mga higala kining parasog eskriba kanang sayop nanudlo sila sa mga kabataan nga kung naa kay kwartang ipadalas ginikanan ayaw ipadangad to kundi ihatag na sa Ginoo at simbahan. Ang buti pasabot ni Kristo wa nila sunda ang sugos Ginoo nga tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Wa naman to'y tahod gipadako sila o niya sa diha nga dako na may panginabuhian na di na mutabang sa ginikanan. Gusto ni Ginusos nga ihatag sa ginikanan kay pagtahod sa ginikanan. So naglapas sila parang Ginusos kamo inyong gituman ang mga kabilin nga pagtuos ginikanan pero nagsupak mo sa sugo sa Dios nga tahuron ang inyong maginikanan. Kanya gihini sa unahan ato ning basaw sa unahan gayon din nga gihimo ninyo nga walay kapuslanan ang pulong sa Dios tungod sa inyong tulumanon. Subot ipasabot nga mas gipalabi nila higala og tuman ang tulumanon silang ginikanan kanang wa sa Biblia kaysa pulong sa Dios mahigala. Imbes nga ang pulong sa Dios untay tumanon, ang ilang gituman ang tradisyon, mga kalagdaan, mga kasuguan nga gikan sa ilang mga ginikanan. Gaingon sa atong basa ni sa Site, mga tigpakaroon ignon niya tigpakaroon ning matawhana, mga tigpakaroon ignon tinuod gayod ang giingon sa Dios mahitungod kaninyo pinaagi kang Isayas. Kining mga tawhana nagatahod kanako sa baba lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Ignan no Ginusos nagtahod ning mga tawhana sa baba lang narastumos nila pero ilang kasing-kasing layo kayo. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo nga mga pagtulunan mga hinimo lang sa mga tao. Kuyawa din no? Kung ang atong pagtulunan higala wa sa Biblia nagpasabot hinimo lang tao og si Ginusos na ingon way kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Oy sayang na itong pagsimba sa Ginoo kay ang ilang gitudlo mga pagtulunan nga hinihimo lang sa tao. But ipasabot nga ang pagtulunan dyan sa Ginoo mo'y atong sundon dili ng pagtulunan sa tao mga higala. O niya karon gipadayon ang sultis Biblia giingon ni Ginusos ni sa bersikulo 10 ato tanon o niya iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya og mingon siya kanila paminawa og sabta ninyo kini dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao kundili ang magula sa baba kini ang makapahugaw sa tao. Mo na dinhi nagbase iyang pangutana higala kay ang mosulod sa baba di makahugaw sa tao kundili ang magagawas may makahugaw sa tao. Pero ang gipasabot ni Ginusos dili baboy ang kadtong tinapay or pan nga napunit nila nga wa kapanghunas kamot nga paras mga parasiyo hugaw na to nga buti pasabot nga kun mosulod to sa baba ingon sinos dili kana makahugaw sa tao. Ang makahugaw sa tao kanang mugawas siyang baba kay kanang musulod siyang baba iitsar mas gawas. Ang makahugaw kanang mugawas siyang baba. Ang gipasabot ni Kristo musulod sa atong lawas sigala dili baboy ang gipasabot niya kay wa gilabot ang baboy dinhi sa istorya. Naghisgot na gini sa pan nga napunit nila nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Ingon sinusabtan ninyo ni. So munang ato ning gisabot higala nga kun atong i-insert ni ang baboy og ang mga mahugang butang gidilis Ginoo nga gibutang sa listahan sa Levitico 11 balaod mo na sa Ginoo masayop ka na higala. Unsay balaod sa Ginoo? Sa Levitico 11:7 ang baboy dili ipakaon kay hugaw. Ang Dios namulong ana.
Ang baboy hugaw na. Samtang kining pan mga higala, nagkahugaw lang ni panghuna-huna sa mga Hudyo kay napunit nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Karon naglibog man yun si San Pedro ana. Nag-ingon din sa 15, apan si Pedro mingon kaniya, isay-say kanamo ang sambingay. Hangyo isay-say sambingay? Ingon si Ginosos, wala bagihapon kamoy pagsabot. O tanaw na to din niyo. Og siya miingon kanila, wala bagihapon usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga musulod sa baba, muagi lang sa sulod sa tiyan og igait sa rasgawas katong tinapay nga para sa Diyo nahugaw kay nakapunit sila nga wa kapanghunos kamot. Ingos Ginos iit sa rasgawas apan ang magagula sa baba anhagikan sa kasing-kasing og mao kini ang makapahugaw sa tao. So mao ni atong tan-awon mga higala. Unsa man ang magagula sa baba nga makapahugaw sa tao. Okay, ato nang tanawon higala unsa ning musulod sa baba nga mugawas sa baba nga makapahugaw sa tao. Kay mo ni gisulti sa Biblia atong basa na para masabtan nato. Gaingon ang 18. Apan ang magagula sa baba anhagikas kasing-kasing mao kini makahugaw sa tao. Ang makahugaw des tao higala kanang muguwa sa baba nagsukad sa kasing-kasing. Dili katong nagsukad sa atong tiyan. Di na kay literal nga suka ba atong kinaon. Kung dili kanang mugawas sa baba nga makapahugaw sa tao kanang gikan sa atong kasing-kasing. Unsa man na siya? Gaingon ang 19. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, pakighilawas, pagpangawat, pagsaksig bakak, pagpanulti sa pagbuling sa dungog. Mao din higala ang kanas kasing-kasing sa tao. Mugawas ni sa baba, gaingon sa bersikulo, pagpanulti sa pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Tao na ang gisulti ni Ginoo. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay panghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Oy gitinaw gyud ni Kristo. Specific lang na po sa tuwing Ginoo. Kay baboy pa'y gimin, ingon tas Ginoo, apan ang pagkaon sa baboy dili makapahugaw sa tao. Aron di ta maglibog, gi-specific yung pagsulti Ginoo sa 20. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Kadtong magagula gikas tong kasing-kasing, daotang hunahuna, pagbuno, panapaw, paghilawas, pagbuling sa dungog, ingon si Ginoo, mao ni ha ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot dili makahugaw sa tao. But ipasabot nga kadtong gipunit sa mga tinun-an nga pan nga ilang gikaon nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Ingon si Ginoo, dili kana makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao kadtong paglapas sa moral law mga higala. Balaod moral. Makapahugaw na nato. So muna gipasabot diha. Konsepto nato nagbaboy pero dakuha na gid sayop. Nga naman kay wa nato susiha ang detalye sa maong istorya. Baboy ba ang gilalisan? Or tinapay ba ang gilalisan? Ang gilalisan higala tinapay or pan. Unsay gilalisan nila tungod sa ilang tradisyon sa parsig eskriba. Kay gipunit sa matinun-an nangaon sila nga wa sila kapanghunaw sa ilang makamot. Pero tanawa ana. Unya aron tadi maglibog gipasabot yung Ginoo. Apan ang pagkaon
nga walay pupanghunaw sa kamot dili makahugaw sa tao. Di klaro kay na. Nya asa na maroy sayop manghigala. Ang kadtong naghubad-hubad sa Biblia nga wa niya sabtag ayo ang context sa Biblia. Unsay ipasabot? Masayop ka na og di mga ogbaboy? Wala oy. Ang Ginoo di ay ugbot pa sa una-unaon nimo para nimo dakong sayop sa Ginoo. Nga naman ang Ginoo may nagsulti ani. O ato basaw na unsay gisulti sa Ginoo mahitungod sa baboy mahigala. Nag-ingon ni sa Levitico 11 bersikulo 7 o bersikulo 8. Ato basa ng Biblia. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak. Apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini. Mahugaw kini alang kaninyo. Pagkaklaro ana. Mahugaw kini alang kaninyo. Masayop ka na ang Ginoo. Siya gud ang nagbuhat sa tanang butang. Siya go'y balao, siya go'y magbabalaod. Niya tanaw mo ang gisulti niyo sa versikulo 46 o 47, kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mananap nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Pagbuhat og kalainan taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og sa taliwala sa mga manap nga buhi nga arang makaon og sa manap nga buhi nga dili arang makaon. So nagpasabot nga kung dili ka mukaog baboy tungod kay hugaw wa ka na sayo pana. Nga naman na insakto noong ka kay ning tuo ka sa gisultis Ginoo sa iyong mga pulong des Biblia. Kay sa ikaduhang Timoteo 3:6 ang tibuok kasulatan motudlo naton is kamaturan. Di ka masaypigala kung musunod ka ani. Sa Pinadiyag 22 bersikulo 7, bulahan ang tao sa pagbalik ni Kristo kadtong nagtuman sa mga pulong sa Dios nga ginaingon dinhi sa balaan na kasulatan. So wa naman tay panahon sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ani ang atong theme song. Okay, mag-ampot ha. Amahan na mo na sa mga langit. Salamat o Diyos sa mga kasayuran. Tabanging matagos sa kanamo sa pagkamatinumanon siya mga kabuton. Kay kaming tanan nangandoy nga kunubalik si Ginusos. Kaming tanan makauban kaniya, kaniya magisalig sa ngalan ni Ginusos nga maluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope. O kaninyong tanan ang mga suki o pinalanggad tigpaminaw. Sa ngalan sa mga Brother John Dihito, Brother Isao Dihito, Brother Joel Tirana, kinirigala, Brother Libby Clavis, salamat o maayong gabi kanatong tanan.